Ayaw pag pambao nga. Napangatan ka sa mga igagaw ko nga. Basta na mo anak mo sa kuha na kantina. Lara ang imong kuan. Ang kaning ang sanilas dito ni sa imong room ha. Yata ginaugma ng towel ka pa nakapalit si mama sa apil kuan. Oh. Sila mo kwarta na inyo. Kwarta lang. Tagaan man na ni GM. Pagkuha mo na to sa tsukulit daw. Ayun na tsukulit katura kay magsali na sila dito. Sige lakaw na. Panghatag lang mo. Tagay sila. Diya magkaon. Unya, anin para dili na mabuli. Gana nang Atay, may pagwata mo tagay tsukulit. Ito na alo. Sige. Kuno yung nadinir niya. Dadagan kayo na pulo ay walo ka banong panong. Pagdali mo kala city di si city na. Agoy, ikaw. Pagagpas mo, pagagpas. Na nagtago. Allah, yatay kay una kag kita. Ha? Yatay. Guys, biyahe natin niyo. Pintit! School na ka? Ala, giyak. Tanawa sa pintit. Inahilo guys. Di ikaw ba? Hello guys. Sige na. Hello guys. Da. Tanawa. Di school na si pintit. Oh, inana. Isa tora dito. Dili na sila awayon ni Rinrin te. Guys, mayong odd to kada tong tanan guys no. Ha. Karon di ay mga hoy tawid. Manin laman lasik. Nahagad kaya kung naong kay kuan oh. Ubanda pan lasik ta. Nani akong lasik guys oh. O pangahoy dala pa ng lasik kay mahal king lubi. Na imong napulo abok awa na. Matik nga ng asin bitchin diha. Munang minpuak tada ni. Ay naadik ko. Diya magdade tag kutsilyo ako guys kay dala naman din pangahoy. Kay opportunity na ni kay naana dapit sa panimpuwak. Kay mahal kayo ang lubi. Unya. Sila raman danis ni gawins ang nanggiipo. Matik nga nadala dapog na ba? Charot. Guys, muni idani ang giipuan, kalubian with prakatahan. Dani din ni dapit sa balay. Hala. Hi guys di. Nag-eskwela na si Norang gamay. Ya nara day sila nag-ipo. Ya dani pug ko ganihan na nimpuwak, dani pug ko ganihan ng nangahoy. Nara Hi guys. Utro be. Na. Nag-school na ka? Wow. Unsa man na Mario gay ko be? Kuya kita nga utulog niya. Humana sila og ako an bunot desikitid. Naray mga puayo. Apil na si Mario. Mario, apil na kag mga puay diya. Binaris. Oh, binaris. Gamay na kulang guys. Gamay gikulang. Kala ka. Oy! Hello guys, ano manimpuakay din eh. Nanay mga manimpuakay din eh. Nanay mga manimpuakay imo ni ninay. Pila ka bok? 102?
Ah, kwarta na? Ha? Agoy! Unsay agkuan? Kanang mag dili magkuan ba? Angkol. Ang kulog ako. Makapalit tag tamban tuloy. Oh, 516 Meal size. mil size. Mil size. Di. Ay, bila. 500. Dito na kadugang na. Di size. Di size kabukuan. 500 di size. mo. Di ako na di. Hello guys, mauni ang kinabuhi isa magsasaka. So karon si Marvin og si Uncle ang nagbunot-bunot sa lubi. Ya mahal man kayo ang lubida ni guys. So mang nimpuwak ta, may nang makapalita og asin og bitsin baron. Nya mo din na si Uncle. Uncle Toto kapatid ng ina ko. Unya kana siya no is ang edad na is 63 na. 63 nakakol? Ay 67 pero okay pa kayo no. Hi guys. Kuan pa kaayo na si Uncle. Nya kana sad pag umangkin ko si Marvin. Na iyang mama nakailo na guys kay mo nang nahulugan sa lubi. Iyahang mama. Nandagko na taon po na sila gulay mga mama. Munang mga bataan na nang ningkamot po. No, nya na po si Pintit. Kay gika nag-eskwela. Hello guys, dayon. Hi guys. Hello guys, nya kay naaman lagi ta sa kasagbutan dirito sa kasagbutan manguhag content. Unya pangahoy dala panlasik. Wow, charot. Nada na oh. Unsa man kok udto hapon? Karon na mahuman. Ini man mo guys. Wa man mo'y libre da. Ay, dami lang kaso. Dani la guys, balik na dito ka. Sulat ko. Ano? Hinalan mata.
Nag-ating pa pa mapuha? Si. Okay. Alas 3 pa man siguro. Hey guys! Sulata! Sulat agoy, Ginoo ko nagsulat sa kasagbutan. Drawing siya, drawing. Nag-drawing man guys. Hey guys! Ang pili natin drawing. Look! Muni. Ano guys? Hey guys! Doon na tayo dito. Hello guys, doon lang ta dito guys. Sige guys. Gawa ako balon guys. Uy, Matik na da. Kapalit na tong asin ba? Bitsin. basta mangis. Hindi naman. Baka kurang abuhon. Nara na oh. Muna. Humana guys. Ano guys? Muna siya guys, so si Marvin siya na kay hakutunon man ni siya. So diha na dahil na niya hakuton. Okay guys, doon sila. Ay. Ay guys. Ito sa Pinatukon pinuntos. Ini bisa. Lala ako. Galing. Ako din. Paspas kasi Marvin oh. Ang cool na paspas tayo. Kiri guys. Oh, tuah da. Pilay imong kuan. Down na di na makadaog. Matik, bab. Bang alagak tampayakon ngini si Jawa. Oh, di ba? Asa kani, pila ang kuan may na kay mga arsa guys. Arsa matik na jud na. Kato Gani guys. kaya pa nako kayo. Kaya Ah. Gani. Daw sino ta kilos. Bahog. guys, suwat na ta. Kaya kay suwat guys. Kuya nga namang lugita yo. Bistante guys oh. Oy ninay, naray mga sorbistante. Wa diha. Pagwa dito sa ako. Hi guys, malata. Umanata. Hello guys, umanata. Uli na ka. Human na dasot akong guys oh. Dito ra ni Mamala, dito ra na ipakuan. Hello guys, umanata. Sunura gina siyang lolo dani. Bye-bye guys. Ikaw may bata-bata pa, Bindib. Ikaw ang akuan, ha? Ikaw ang mag-arsa. Manay manimpuak din ko karon guys. Balik dito na ako mag-agi dito. Sa? Dito.
Basta nakalakaw na mo na. Nakalakaw na mo. Ha? Oy! Bakit tip? Ay, gantip. School ka tip? Wala ka. Hatang wala kay. Turabin po ani Uncle Bin. Turabin. Nara ni Uncle. Maning puwak ta kay mahal kayo ang lubi. Oh, di ba? Ano tayo lubi, guys? Apil na na siya, guys. Dari kay maning puwak man ta, mangahoy pud ta. Maning puwak. Yo, di ba? Charot. You see. Nanimpuwak ang mga person, no? Pating ita. Unya, ibalikan ako kung cellphone kay nakadala na ko na mo dalang lubi. Aw giuna ang lubi. Unya karon ang cellphone gibiyaan. Karon dagan-dagan na pud ta pero wa may manguanda ni kay bukid man lagi ni di man syudad ni daghan tawo. Tara akong lubi, guys. Oh. Makapalit na nag-asin bitchin. Rak-rak na tayo. A few moments later. Gimitingan. Ansang. Uy, langin kakay, nanimpuwak pa. Parang kapalit na gas nun. Uy, tinuod lagi. Nga kay makuan mo ko sa kong lubi nga biyaan. Dito ba ito? Uy, gisayo na mga sa kong lubi ka ng 50 unja. Oh, di ba? Nag-vlog man na siya dito sa hagutan. Nanimpuwak kung makapalit sa asing nabi at sa jante pastilan na. Bitaw. Unya manguan ako sa maestra mangutana. Pag-utanan ni Mama sa gimitingan. Nangulahi pa ko, guys, no? So mangutana ko kay naman. Ako lang sa sila yung ipapang ani sa ground. Sila rin nakalahin ng kulor. Kaya hindi din na gamit. Expanded. Para sa ilang activity. Uli na. Expanded. Pero ako lang na. Ako lang ipa-kuhan. Pero kung gusto ko nga, color-color niya po nila. Pwede ragyapon. Probox nga kuan na to para nagsuot na ka sa kuan ano pa dito sa balik yo. Ang grade 2 ra karon nagkuan? Grade 3 wa man kay siguro kita na kay. Naa si Anin. Wala ka rin ikaw. Diba si Auntie? Nani mo ako? Nani ay mo? Naa. Natay project pero. Dayon katong wala ka kapahina. Ala sa pahina sa trip. Mahina na, mahina sa lunes. Ha? Kahina sa Lunes. Eh. Ang
Isa ko na po sumusunda na para mo makasunod na na. Mabilis. Oh, mag-pena kita, mag-fine sa dili makatunga ang mobilidad. Sige, karon pa sa inuon mo. Sige, karon pasapot mo. Pero sunod pa na dapat maka-attendance na para mabanaan nga nagtungagod ka. So mag-attendance ni dito ka batin. Janine. Nakadungog ka ni teacher. Ang sagiingan. Man ako meeting. Ang imo po eh. Lo, dughaw na lagi kwarta. Asa man ang kwarta na kung gatag nimo? Lo, dughaw na man ako. Lo, dagang kaya oh. Gatag na nako. Gitagaan nimo sila poy. Allah, very good kasi kuya si Janine. Gitagaan mo si Janine. Agagay. Nagkakwarta din ni si Anin di ay. Unsay gipalit Janine? Unsay gipalit nimo? Gipalit nimo ba sa imong kwartang gihatag ni kuya? Makaon. Amang ka. Kaamirang ka. Princess. Ito, tagaan ng tatay. Na, hi guys. Hi guys. Hi guys. Na. Mawa pa may nanguli ma. Papa mo nanguli. Aman si JJ nanguli na. Aman. Mo pagisag ng ka. Agay, kalami banana oy. Sa English ng ka. Unsay in English sa nangka? Ala! Unsay in English nangka? Lagi ahak mawawan sa inyong maestrada ni nangka wa na kaila. May gani, way nagtubag sa umba. Animal ka mo. Hindi sa mangga marang? Unsay in English sa nangka? Sa English ng ka. Ala kukunat. Kukunat lobe. Nangka hala Ginoo, Ginoo. Kapiyo. Kakatubag. Ang kamot mo tangagi bro. Itong multiplication table sa Aoy naman kayo ma'am. Ay mga bata ho. Kaya mo karong kayo na eskwela kay gising po na. Kami kanya to wala. Ay si pang ako wa kay bakba. Maestro. Kayo iyay. Nagdagana lagi nila na. Lawa sila po. Buwani na ito. Ala ang kasaysayan. Ang yang mama mamaligyalag siya po. Ang siya lang farmer. Farmer. Si Onabia ba? Yung paglaog. Na mo ka. Si Antina. Pasay niya sa ning botelya. Sa kaniya. Botelya, botelya. Oy, pasay niya sa botelya ikaw. Huy, huy, huy. Bildo. Plastic. Litro. Na Botelya, in English sa botelya. Huy, kina narabay ko. labildo. Ay, kuan. Ala ka my god. Glass. Glass. JJ, oh. Kuy gini Ti, utabang. ikaw trati. Kinsay wala. Dili ang maestra siguro, ang istoryahan niya sila dili maminaw. Ano ka ako nang Sige. order. Uy, dili ra ba na kuan be. Ana ang ron. Baka Aprihin na natin. wala na, hulot na. Ala ka my god. ka. Why naka-answer na lang ka? Nagkauna lang sila sa nangka niya. Sila naka-answer sa unsay Tagalog. In English na Unsay ini sa nangka, unsay hindi sa nangka. Kukunat ang ilang gi answer kukunat. Mali. Sige pa taga iray. tunga ni mama. Para des. Oh, hindi ka kaya ba ako? Unsa ko na inili sa baso? Ay, ti, ikaw ti. Adi ko. Snack ba? Dali niyo be. Ganina ra ko ni ako din yo. Ayaw, kailan ka. Sige na. Dali na, be. Dugang inyo doon ganin. Kasi ganin ang Wala kay na. Oh, pait na. Sakto na. Tunga ka. Oh, tunga ta. Ako rider? Di, ikaw kukte. Adi di Ako ako. ang Joy. Bagko ko nag-inom sa kuan. Vitamilk.
TOT. Nara, oh. Hello, my God. Wa gani nang kaagad mo sa jackfruit. Unsay English tubig? Nakain nila sa water, the water. Right, Unsa to in English sa nangka? nangka, saan nangka? Jackfruit! Na marang. Nakadumdum na si Kuan. Si atay nga marang. Ay, ginoo ko. Marang. Hala. Asa, ulat sa. Wala nang huli mo, Tarika. Hindi na naman ang pimerkan mo. Hoy, ginoko, dagan pa batos. Asa ba na dira day? Unsay nilis nangka? Marang. Unsay nilis marang? Unang ka marang. Loh. Ulahin o. Snack. Hala. Unsay nilis nangka? Marang. Marang. Cellphone. Uy, kato na po wala. Ang kamay din. Pa-charge. Pa-charge nila mo kaganina. Try ka daw! Marang! Mura lang kini karon igsoon. Kaya wa gyud nga ka-answer igsoon. Nangasnak ko bata. Nay, apo ni Budoy ba ko na ako. Preschool. Dok, grabe lagi. Dili mag-istorya binisaya. May basta private mag-istorya ko. Basta private ba wada. Sa bata gid na. Unsay na sanangkad? Marang. Nangawan sila pero wa gid ka anak ka wa na Pura tubig. Uli tubig kinilit. Iutag, ngumim. Alawa din sa toglod din magbiniglit ba? Gani urasa o. Espesyal ni ginabiniglit. Ang dapo di kay nga kambiro ba? Ya, kwan ang mga bata na 6, na 5. Mga maestra kay sundado man 20 nang ila. Minimum. Oh, Di man ini, kay soldado man. iya man 5. Baso. ay ka unsa may bota nimo. Ito na. Wala din na. paper. Ano ko paper? Wa may manimo kay kamatsin nito. Eh wala na nang ganaw na to. Kami dagan pa dito trabaho. Napay mga pispisa. Baka humay na ganina na nakob. Akan na, aptik man. Aptik man. Ginatapay. Atabay. Unya, ani na mi. Huy, basin kurinti na ha. Na bye sa mga batang jackfruit.